Hello mga kagusok, maradyaw na hapon mga followers, mga viewers, paningkamot, paninguwa ni Kambal kay pang-tuition sa uniform sa trade. Salamat sa grasya, 250 pieces. Yan mga kagusok, shout out sa pagsalig mga suki para gagamitin sa charter day, sabi ni Atubang para makita. Yan mga kagusok, salamat para ugma sab nila na parid. Yan, thank you so much guys. Okay na. Okay. Yan si kagusok dili maka-print kay hawi magtindog sila ay karanasa. Tawanan na niya pinakagwapan. Char, guwapa kong si Ja. Sige. Yan, natingog na mga kagusok. Yan, kagusok. Thank you so much sa 200 pieces the t-shirt. Salamat sa pagsali guys. Salamat sa management sa kuan. Saan yan eh? React. Yan mga kagusok, mga followers, mga viewers. Kung kamong paprinta, ikari lang mo ni kagusok, mga kaigsonan. Yan mga kagusok. Dugay-dugay pa yung man mga kagusok. Nag-front pa siya, nag-front yan mga kagusok. Front. Nag-front pa siya, fronting si Kalaika. Si Laika lang sa kalam. So sang wayong ano lay? Da model ko si Ja, model paslot. Yan mga kagusok. Si Laika lang sa kalam. Okay, init na ang press. Bira ha. Okay guys, yan. Shout out sa to mga suki diya. Kung kamo hilig magpa-print sa mga t-shirt, kari lang kamo ni kagusok. Si kagusok lang ang sakalam. Yan. May mga bata pinadluan sa kinikanan. Dili maglaroy-laroy. Sa trabaho diri sa pang-opisina, pang hanap buhay ni kagusok, may nabawan sa ako mga kaigsunan. Sila ka lang ang pintakagwapa. Tana kong gwapa. Nah, gwapa ko no. So sang ngipon. Perfect smile. Right. Ayun, dangin ano eh. Dari na guys, ang iba naman na. Yan mga kagusok. Diyan pa kayo mga t-shirt ang iba, ya pagyod. Napakay ang iba sa taas, printahanan pa, linya na. Linya sila. Daghang salamat mga kagusok.